Karon manghigala niya ang sumpay ni na kinapustang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. O, tigalig ikalimtan sa paglak ang pultahan. Bungol di ka, Lola. O, sa? Di siguro ginaguglaan ang pultahan. Di ko kumakatulog. Di ako kumatulog sana. Kaya lang, siguro ginaguglaan. Nagpasalamat lang ko sa uwang sa mga ero. Huwag yung kumakatulog na yun. Kailangan lang, mamandang kita. Lo? Lo? O, sa? Nga naman nagdaman talo. Mitolo, wala, mikurog na sa dakong tiyan, lo. Mura ni balik akong kanirvyo sa mga ungo. Inahang lang, magandam kita. Kung unsa man gyud ka ng anino sa tao, ngayon yung nakita ni Noel, nanding. Kay unsa man dinhi sa mong pagtuon, oh. Dili kini ordinaryong panghitabo, tinay. Nga doon ay makable o pultahan, nga dili mo gamit o yawe. Anong dilo? Ang mga vampira lang ang makahimo sa pag-abdi sa pultahan. Pinagi sa ilang huna-huna. Busa, kinahanglan magandang kinalo. Lo, nabuhi ka si Luis, Lo. Ha? Masinabuhi og balik si Luis. Masinog. Kana, ang dili na ko matubag, tinay. Apan sa ako ng gayon, na kinahanglan magandang kitang daan sa umabot nga may tabo rin na napita. Agoy. Abi ba dako makapahuay na tagtagobot? Ganong na masad ni anino nga nakita ninyo nandang? Nagtuo ko nabuhi si Luis, Lo. Nabuhi siya. Ay, tinay! Asa naman siya kamay? Ay! Saan na guguna-una, Lola? Ito kawata nang nakita mo ni Sir Nanding? Unsa? Kayo sa manday sa imong pagtuo, apo. Pasok ba iba kung kinsagit siya? Pero, dito siya kawatan. Unsa? Og klaro kayo nga, suhito siya ni ining dapita. Og sa dakong bahay. Noel. La, Hoy, kasalugod ni mong may bagod din, eh. ano ko makatugla, oy. Magpahanginan ako sa gawas, ha. Tinay, ayaw una. Unsa man na, La. Apo, kalimtin ang taon si Luis. Ayaw na paghuna-huna nga siya ang mianti kagabi, eh. Na, sige. Kuan la. Mugawas na ko, ha. Ay, agoy, kinuo ko. Ikaw naging bahala na mo. Kung dautan magkatumi. Nagitumba na og tuyo, mao ba? O ma'am, doon na ginagtumbay ni? Pero dili na matumba kung way nagtumba. Ha? Basin kung imo na sa ning gibuhat. Aron matagad ta ka. Waton, ma'am, eh. Di na ko magbinuang mo, ma'am. Di na ko gusto nga makakita ni mga masuko ka. Kay Kiunsa? agaw mata ka. Unya, ako, ulipon naman ko rin yun. Pero kinsa man lagi tumba na sa tuwa? Nasuko ka rin mo ang naghimo ni anak, tinay. Unsa? Kung gituyo sa pagtumba ka ng isa tuwa nga sama ka ni Bunaw, klaro na lang kayo nga nasuko ang nagbuhat niya na. Apan kinsa man sinasuko na ako dinilo? Magkupumunta din eh. Sila raman si Lula o si Noel ang atong kaila din eh. Muna ako nagmayo, ma'am, tinay. Basi doon na kay gikasabaan sa iyong dapit, ma'am. O gisundan ka din. Hoy Noel! Ay patakay tabi ha! Wa ko'y kaaway sa madapit. Kay dili ko maldita sa amo. Maldita lagi ka na ako, ma'am. Tungod kay magkalagot ko batasan! Isip, Wila. Ma'am! Sorry na ko, ma'am. Pasayluan na ko, ma'am. hello! Ma'am, unsa ba akong bato na ron? Mapasaylo ko nimo. Unsa mo imong gibate alang kang tinay, Noel? Ha? Ganun nakapunta naman ka na, lo? Tubagalan ko sa ustong tubag. Unsay gibate mo kang tinay? Kuan, lo? Ato lang nilo, ha? Basin masuko na sad si Magtinay na ko ba?
Abi ni mo, lo? Sa una pa lang akong pagkakita ni Ma'am Tinay. Nag-crush na ko niya. Gikulbaan kog maayo. Unang higayon ko nga, gikulbaan kog maayo. Mao nga, ako na lang gipaagi og komedya, lo. Pero, suko naman siya ako noon. Andam ka bang manalipod kang Tinay? Ah, Oo, ganong mitutok naman ka na ako. Ha? Seryoso ang kumputada. Andam ka bang manalipod kang Tinay? Lo? Nag-uol magani ko, lo, sa gundam ko. Nga namatay siya sa akong mga bukton. Kay naigo sa bangkaw sa mga tao nga migukod na mo. Unmao ka na. Bantay siya nga dili mapatay sa iyang kaaway. May kaaway di si Ma'am Tinay, lo? May nasuko ka riyang vampira. Unsa? Lo? Lo, nakapamaw na ka? Nga nang nangis ko tamino kag vampira niya. Seryoso ang akong gisorte. Ah, Analip di batok sa linalang sa kangit-ngit si Tinay. lo, O giuli ka Tinay ka ng kwintas nga berbina. Kaya mao ka na ang makapanalipod ka niya batok sa vampira. unsa? Ang anino nga inyong nakita ni Nanding. Posible nga usa siya ka vampira. O si Tinay ang tuyo nini. Busa kinahanglang pangandaman ta kini. Usa? Gitumba ang imong istatwa sa hadin? Ola, Murag lain na sa dangdagan sa atong panghitabo. Panghitabo na nun na rin. Sa mga panghitabo ni Dapita bay. Mamaligtas mo yun eh. Sabay nga di sama na. Tara na. dili ding, dili. O ganun dili magkagusto mo balik sa bukid Tinay? Unya na ko babalik dito. Kung mailhan ko ang anino nga nakita ng ding. Magpaabot ko nga magpakita siya na ako. Kay nagtuo ko nga, siya si Luis. Usa? Lula! Lula! Nganong milugsong kag balik din sa ato. Unsa man, nagtingapulan ka? Lula, huwag mo kung makasabot sa gipanulti ni Lolo Ilmo eh. Ha? Okay nga naman. Unsam dyan na itabo sa bahay nga tisa. Kuan, Lula, gitumba ang istatwa sa hardin, Lula. Unya, nasuko si Ma'am Tinay na ko kay nagtuom siya nga ako ang nagtumba. Pero gipaggang siya ni Lolo Ilmo. Kay nagtuo si Lolo nga dunay nasuko ni Ma'am Tinay. Natural man ka na usahay. Nga doon na gayo'y masuko ka na to. Pero gisugo ko ni Lolo nga panalipdan si Ma'am Tinay, Lula. Unsa? Panalipdan? O, Lula. Kinahanglan ko nga akong panalipdan si Ma'am Tinay batok sa vampira. Unsa? Lula, murang to giaguang mo na si Lolo Ilmo eh. Naghiskot mo siya vampira. Kisa man ang vampira? Ang anino nga mo nakita ni Nanding. Posible ko nga vampira to. Unsa? Ipauli mo gani ni Lolo kinikwintas ni Ma'am Tinay nga ni anak ko. Kay mao ko ni panagang sa vampira. Unsa? Tinuod ka, kini? Lula, Posible ka nga tinuod ang karaang istorya sa atong katiguangan ni Ining Dapita. nganong di Lula? Unsa may istorya sa tong katiguangan, Lula? Pamati.
Kinahanglang mangandam ka tinay. Saon sa man, lo? Nga posible nga doon na pa vampira nga buhi. O nga ikaw na ang tumong din eh. Ha? Nasuko siya kanimo. Tungod kay, gitumba niya ang isa tuwa sardin. Wa siya masuko, lo. Nagbutang lang siya og pahibaw. Nga ni Asyas na dakumbay. Kayon sa man, sa imong pagtuo, ha, tinay? Siya si Luis, lo. Siya ang anino.